ito mga bay. Gutom naman po. Ini siya. Mujo na karaan na bunanan. Ini itong dahon. Mga ako po ka sagaran makita nini, magbaon. Ang katong mga kuan, mga katiguangan ito, mga tiguang. Dami ko na siya. Baunan kay dili tayo no panos karon. Ya humot pod. Atong kape mga bayo, nagdaabot ang kape. Tapos ang mga nagaran ako kita diri mga bay sa mua. Ang mga tiguang lang yun. Magkaon sila ba? Ang ilang ipara sini sa kape buwan. Taraw. Kape. Hindi nakainit atong kape kay ganiha pa ni buntag. Okay lang. Kumbate na po mga bay. Buwan. Minirito na siya. Mo ang mga tiguang ro diri sa mo amoy naka paninipod. Naka-imbento nga. Facebook bitaw. Nagakaon nila. Suwa sila kape. Na ilang sudan buwad. Na labi na po ang ilang kanon nga nakaputos po sa dahon bitaw nga sa saging. Kay humot tayo. Ang uban basta humay ko na ang kanon, pwede na ko nung dili suwaan basta humay. Kuha ako suwaan akong buwag. Salamik ang buwag ini sa kanon nga nakaputos pitong dahon nga palitan to kape.